Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaak kaninyo. Manasap kanimo. Mga igsuon, aron kita maandam sa pagsaulog sa santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan, sa walay paglingkod, isugilon ko. Sayot ka man, iningalaw, misaing lang sa kaayo mo. Huwag ka hanap ang akong kasalanan o ang kaluwasan nga akong ipaabot, ipagtanaw. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Itugot na nga moyo kami makagagahom ug maluluyon nga Dios. Nga ang pag-ani sa Espiritu Santo magahimo kanamo nga takos nga mga templo sa iyang himaya. Pinaagi sa iyang pagpuyo dinhi kanamo. Kini among gipangayo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Samtang dito si Pablo sa Mileto, gipasuguan niya ang mga pangulo sa simbahan sa Efeso, aron paghangyo kanila sa pagpakikita kaniya. Sa pag-abot nila, miingon siya, "Nasayod kamo giunsa ko paggamit ang tibuok kong panahon, samtang ako uban pa kanini. Sukad sa unang adlaw pag-abot ko sa lalawigan sa Asya, uban sa dakong pagpaubos ug mga luha, nag-alagad ako ingon nga sulugoon sa Ginoo. Bisan pa sa mga kalisdanan nga midangat kanako, gumikan sa mga daotang laraw sa mga Hudeo. Nasayod kamo, nga wala ako'y gihikaw, bisan unsa nga makatabang kanini, samtang nagwali, ug nagtudlo ako kaninyo sa atubangan sa katawhan, ug diha sa inyong mga puloy-anan. Giawhag ko ang mga Hudeo ug ang mga dili Hudeo sa paghinulsol ug pagbalik ngadto sa Dios, ug sa pagtuo sa atong Ginoong Hesus. Ug karon, minanduan sa Espiritu Santo, muadto ako sa Jerusalem, ug wala ako masayod kung unsay mahitabo kanako didto. Ang nahibaluan ko lamang, mao nga ako gipasidad-an sa Espiritu Santo, nga sa matag syudad naghulat kanako ang prisuhan ug ang mga kasamo. Apan giisip ko ang akong kinabuhi nga walay bilin, basta lamang matapos ko ang buluhaton nga gihatag sa Ginoong Hesus kanako, nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa grasya sa Dios. Naduaw ko na kamong tanan, ug nawalihan mahitungod sa gingharian sa Dios. Ug karon, nasayod ako,
nga dili na kita magkita pag-usab. Busa, ni ining adlawa, sultihan ko kamo sa walay lipod-lipod, nga kun adu naman kaninyo'y dili maluwas, ayaw ako ninyog basula. Kay wala ako magpanuko sa pagpadayag kanino sa bugos nga tuyo sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Awiti ang Diyos, mga gingharian sa yuta. Daghang ulan imong gibubuo Dios sa imong kabilin. Imong giulyan ang yuta sa iyang katambo. Ang panon sa imong makanero, imong gipapuyo dito. Sa imong kaayo Dios, imong giandam kini alang sa mga hangon. Awiti ang Diyos, mga gingharian sa yuta. Dalay gunang tanang adlaw ang Ginoo, nga nagapasan sa atong karga, ang Dios nga atong kaluwasan. Ang Dios mao'y Dios nga manluluwas kanato. Ang Ginoo akong Ginoo, mao'y mabuot sa kamatayon. Awiti ang Diyos, Mga gingharian sa yuta. Unang katanukan luwasan, danay mo siya, laban sa tatay. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayan ikaw, O Ginoo. Human makasulti si Jesus niini, miyahat siya sa langit ug miingon, Amahan, miabot na ang takna. Pasidunggi ang imong anak, aron ang anak magpasidungog kanimo. Kay gihatagan mo siya gahom pagmando sa tanang tao, aron hatagan niya kinabuhi dayon ang tanan nga imong gitugyan kaniya. O kini mao ang kinabuhing dayon ngang mga tao mo ila kanimo ang bugtong matuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong gipadala. Ipasidunggan ko ikaw dinhi sa kalibutan ug gituman ko ang imong gipabuhat kanako. Karon, Amahan, pasidunggi ako diha sa imong pagpakig-uban kanako. Sa dungog nga akong gihuptan, uban kanimo, sa wala pa buhata ang kalibutan. Ipadala ko ikaw sa mga tao nga imong gikuha, gikan sa kalibutan, o gihatag mo kanako. Imo sila o gitugyan mo sila kanako.
ituman nila ang gisulti mo kanila. Ug karon nahibalo sila nga ang tanan nga gihatag mo kanako naggikan kanimo. Gihatag ko kanila ang mensahe nga imong gitugyan kanako ug kini gidawat nila. Nasayod sila nga tinuod nga ako gikan kanimo ug nagtuo sila nga ikaw ang nagpadala kanako. Nagampo ako alang kanila. Wala ako magampo alang sa kalibutan, kundili alang sa mga tao nga imong gitugyan kanako. Kay imo man sila. Ang tanan nga akoa imo. Ang tanan nga imo akoa. Ug diha kanila gipasidunggan ako. Ug karon muanha ako kanimo. Dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan, apan magpabilin sila dinhi. Palaang amahan, bantayi sila, diha sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako, usa lamang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ka, O Kristo. Ang atong Ebanghelyo, mga igsoon, mao ang pag-ampo sa atong Ginoong Hesukristo. Kanunay nag-ampo ng atong Ginoong Hesukristo. Apan dili tanan nga iyahang pag-ampo nasulat diha sa mga ebanghelyo. Usa lamang kini sa mga nasulat sa pag-ampo sa atong Ginoong Hesukristo. Nganong mag-ampo man ug unsa man ang pag-ampo? Ila nga ang pag-ampo is a communication with God. Mao ang pakigkukabildo, pakig-istorya sa Ginoo. Kung aduna gani kitay higala, makaistorya gayod kita. Apan kung dili nato higala, ang maghilom-hilom gyud ta. Nagpadayag kini nga ang pag-ampo adunay relasyon ngadto sa Dios. Ang atong Ginoong Hesukristo, bisan siya Dios nga nagpakatao, nagpadayag kanato nga mag-ampo siya sa ngadto sa Amahan. Aron sa ingon niini, kita nga nagsunod kaniya, mag-ampo usab. Mag-ampo sa tanang panahon sa atong kinabuhi. Mag-ampo matag adlaw. Dunay linya nga nagkanayon. Without prayer makes 1 week. Kung walay pag-ampo, ang spelling sa week is W-E-A-K. Kung walay pag-ampo, mahimo nga mahuyang ang atong kalag. Maluya ang atong kalag. Ug ang mga tao nga walay pag-ampo, sayon kaayo tintalon, sayon kaayo linglahon sa dautan. Pag-ampo kamo, mao kini ang gitugon sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang mga apostoles nga mikuyog kaniya didto sa tanaman sa Getsemani. Pag-ampo kamo aron dili kamo
mahulog o malinglah sa dautan. Apan niadtong higayon na nangatulog lamang ang mga apostoles. Mao nga sa dihang gidakop si Kristo, sa dihang gitaral si Kristo, nanagan sila. Tungod kay huyang man sila sa ilahang kalag. Ang pag-ampo naghatag kanato og kahigayunan sa pagdaig sa Dios. Mao kini ang gipadayag sa atong Ginoong Hesukristo sa atong ebanghelyo. Ang pagdaig sa Dios, ang Dios nga nagdaig usab kaniya nga anak. Diha diay sa pag-ampo atong gidaig ang Dios ug ang Dios nahimuot kanato. Ang pag-ampo mahimong pag-ampo sa pagdaig. Dili lamang mag-ampo tungod kay malipayon ang paggibati, dili lang mag-ampo tungod kay giswerte. Mag-ampo sa tanang higayon, ilabi na sa higayon diin sulayon ang ato ang kinabuhi. Ang pag-ampo, importante kaayo ang pagpaminaw usab. Paminaw sa mensahe sa Dios, dili lamang pulong ang pag-ampo. Nahinumdum ko diha kunoy mananabtan, kusog kayo mo mangadji, apan wa nag-ampo. Ang iyang pangadji kay Sus ko, kaloy kalag ni Procopio, namatay sa buto-butos ko tabato, ratatatatat, ratatatatat. Apatay yun doon. Ang pag-ampo, dili sa gidaghanon sa mga pulong, kundili diha sa pagpaminaw sa kabubuton sa Dios. Adunay mga kalisdanan nga atong gidala, ipadangat ngadto sa Dios, ug nga sa pag-ampo malamdagan kita unsay angayan nga buhaton. Buhat nga dili makaguba sa atong kinabuhi, kundili makatabang hinuon niini. Ang mahal nga Birhen Maria, sa dihang ipahibalo siya sa anghel, nga mamahimo siyang inahan sa Dios, manamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, wala masabti sa mahal nga Birhen Maria sa sinugdanan. Gani nangutana siya sa anghel, unsaon man paghitabo niini nga ulay man ko, birhen man ko. Ug nga ang anghel ningon kaniya, ang Espiritu Santo mukunsad kanimo. Adunay mga higayon usab mga igsoon, dili nato masabot ang pamaagi sa Dios. Apan pud atong paminawon, kung atong aninawon ug atong pamation ang mensahe sa Dios, anaa ang sulbad o tubag niini. Ayaw lang paminawa pinaagi sa imong dalunggan, paminawa pinaagi sa imong kasing-kasing. Kaya ang Dios anaa sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing. Mag-ampo, dili lang atong hunahunaon na ang Dios tua sa halayo. Ang Dios anaa sa atong kasing-kasing. Gani, mahimo nga mag-ampo ta,
nga muhikap sa atong dughan nga duol sa kasing-kasing ug musangpit sa Dios ang Espiritu sa Dios nga anaa sa atong kasing-kasing. Sama sa mahal nga Birhen Maria nga mitugyan sa iyang kaugalingon sa kabubuton sa Dios, nakahatag siya og pagdaig ug paghimaya ngadto sa Dios. Uban sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, magmakanunayon unta kita sa pag-ampo. Na dili kita mawad-an sa kadasig, kay ang paghunong sa pag-ampo, usa kini kapag paila nga daw nakigbungol kita sa Dios. Usa kini kapag padayag nga nagpahilayo kita sa Dios. Paduol sa Dios. Ang Dios atong amahan, pinaagi kang Kristo, nahimo kitang mga anak nga sinagup sa Dios. Mao nga aduna kitay direct contact sa Ginoo. Sangpit sa Ginoo sa tanang higayon o sa bisan asa nga dapit. Ang Dios anaa sa atong kasing-kasing. Amen. Pag-ampo sa katawhan. Si Kristo atong Ginoo na nagna sa iyang makaluwas nga kamatayon ug pagkabanhaw. Dado nato ang atong mga hangyo ngadto samahan sa tanang kaluoy. Moingon kita, Amahan, padanaga kanamo ang imong himaya. Amahan, padanaga kanamo ang imong himaya. Nga ang mga nangulo sa simbahan, mupakita kanato og tataw nga panglantaw sa mapailubong paglahutay, taliwala sa kagubot sa atong panahon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, padanaga kanamo ang imong himaya. Nga ang mga kanasuran, makaila sa bugtong matuod nga Dios ug kang Hesukristo nga iyang gipadala. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, padanaga kanamo ang imong himaya. Nga maghago ug mag-ampo kita, aron maghiusa ang tanang katawhan nga nakadungog sa ngalan ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, padanaga kanamo ang imong himaya. Nga ang mga masakiton, muhiusa sa ilang mga pag-antos ngadto sa mga pag-antos ni Jesus didto sa krus. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, padanaga kanamo ang imong himaya. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, padanaga kanamo ang imong himaya. Nga sila nga mitaliwan una kanato ni ining kinabuhia, makadawat sa walay katapusang ganti nga gisaad kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, padanaga kanamo ang imong himaya. Amahan, gihimaya mo ang imong anak, ug diha kaniya kami pagahimayaon usab. Dawata ang among mga pag-ampo tungod kay imo man kami. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daiguni kayo sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatago, nga dawat na mo kining ihanan, ang panupino nga abot sa'yo.
sa mga tao. Mahimos sila kalan sa talangan ng kalahamo. Dayon ang Diyos, dayon ang Diyos, dayon ang Diyos ang tutsa Mga igsuon, magampo kita karon. Aron ang inyog ang akong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan. Duwa ta sa Ginoong sakripisyo gikan sing umakabot. Alang sa pagdayon pagibayan sa iyang alam. Kalang sa tagapustanan ug sa tibuok niyang santos sa simbahan. Dawata Ginoo ang mga pagampo sa mga nagtuo kanimo, uban sa paghalad sa mga gasa, aron pinaagi nining mga buhat sa mahigugmaong paghalad, makaabot kami sa himaya sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matalo. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya, uman sa iyang pagkabanhaw, nagpakita sa tanan niyang mga tinunan, ug samtang nagtanaw sila, mikayab nganha sa langit, aron makaambit kami sa iyang pagkadiyos. Pusa, puno sa mga kalipay sa Pasko, nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan, ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw sila sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagaguhan, puno ang langit, ug yuna sa imo himaya. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo bumalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo. Nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong ug kaluy-i kaming tanan. Himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose nga iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan. Ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ama nga anak ka sa mga langit,
man ang imong pagbuot, dini sa yuta maingon sa langit. Ang kalangon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan luwasa kami sa dalan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay iwan ang ingarian ang gahong gahimaya hangtod sa kanturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang atong panag-inig suunay. Peace. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios, si Hesukristo, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Ginoo, manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ihalad na ang misa, dado nato ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.